So mga idol, update ta diri sa tong motor nga gi-repair mga idol. Ato na ning gibaguhan og ligid, jantas og rayos, o atras og abanti. O tanawa, o bag-o na ni siya mga idol. O aloy na siya gibutang mga idol para dili ni tay-on. Kay katong sa una, tong iyaha pag yun, na gitaya na anya na ngagisi na der buak na ang yantas. O kini bag-o na ni. O bag-o kay ning gipulihan. Dito ni nako gipa-align sa Mac Jones Motor Parts sa atbang sa may integrated sa Ilihan Integrated School. Mo ni siya na dito'y mga pisa to daghan kayo kanya napod kay ganing mga mo align dito mga mekaniko. So mo ni siya mga idol. So bago-bago na gyud na atong country liquid na to diri. Awa Pa, masiga pa ni pa na. on the wave ni siya no. Nindot tanawon ato rin hinayan og bag-o aron nindot ni siya tan-awon gud butangan na to ni examen ang suga ato man gitang tanga na to ato pud hinayan no makakwarta. Tada mong driver mo ni bag-ong driver daw. Grabe. Nahinaya natin ipabag-o para nindot tanawon, bag-o tanawon ba. Basta na lang tay kwarta. Mao ni atong update sa tong motor. Okay.